kasagaran nato ang atong pagsabot aning gugma usa kini ka pagbati, feeling. Pero kung si Kristo mo'y pangutan-on, ang gugma di ay balaod. It is a law, dili feeling. Pinabitaan ng balaod sa buhis, pagbayad og buhis, kanang balaod sa eskwelahan, balaod sa trabahuan, labor law, sa balaod sa simbahan, dili man kinahanglan nga feel kay nimo or kanang murag na gaan ba sa imong buot. Dunay panahon nga ang balaod bugat kaayo sa imong buot, pero tungod kay balaod man tumanon. Muna ang gugma kay gihimo man ni Kristo nga the greatest law on earth. Timan iha, ang gugma the greatest law on earth para sa Ginoo. Pasabot, bisag dili pa nimo feel ang pagbuhat ana, bisag wa pa muuyon ang imong gibati, ang imong emosyon, pilit kang mutuman. Sige, lingay mong tupad. Ing na nahigugma ba ka nako? Ing na kay usahay ra ba kana imong tupad, wa gyud lami ang naong, wa say lami ang batasan, di nimo feel ang paghigugma. Labi na gyud libakira kay nastanan, labi na gyud og kusog kay na mudaot, kusog pa gyud kay na mubutang-butang nimo sala, mudaog-daog nimo, di na gina nimo feel. Pero kay balaod man ang gugma, so mo ginahigugmaon. Awa, saman, ganahan mo aning balaura o dili? Ganahan, di lagi na feeling lagi. Bitaw. Mga igsoon, nganong gihimo man ni Kristo ang balaod sa gugma nga maoy labing kanang dako o labing taas o labaw sa tanan nga balaod. Kung atong hunahunaon, kung way gugma ang tanang balaod dinhis kalibutan, bisan gani ang balaod sa nature, way kapuslanan o mahimo paganing hulga or harm nato. Basta way gugma, ipatuman ang balaod nga way gugma, patay gitang tanan. Oh, bisag example lang ha, kanang balaod nga imong ibutang sa inyong balay, moingon ka katug sayo mga anak, di kay mo matug sayo, bantay lang gid mo nako. Oh, ana man na panghugas mo ighumagkaon, ikaw mo in charge, ginagmayra na nga balaod, bantay di ni mahugasan o niya ha. Ana kanang mayon ka bantay ha, bantay lang gid mo nako. Nanay gugmawa naawa, why gugma? Wa nay gugma, mauna mahimong useless kay nga naman og dili na ka manghulga, dili na ka mohatag og punishment, di man na sundo ng imong gisulting balaod. Kanang tuog sayo, labi nagwa na ka sa inyong balay, adi na namatog, wa bitay manghulga. O wa na ka diha, adi na manghugas, nga naman, wa na bitay punishment. Muna karon sa atong katilingban, hulgaon gid usa. Nya kusog ito, bantay ha, bantay. Hala na nas pader, hala na nas pader, hala na nas mayor, hala na nas kapitan, hala na nas si sir. Patay ka niya. Hala na nas ma'am, tiro ra ba kayo ning maestraha, animal ra ba kayo nistanan. Wa na, ana dayon, pondo dayon. Pero wa na di ha, kisaw dayon. Kay wa may gugma. Pagod ng traffic, or kanang maingon, way parking sa karsada, way gugma ng balaura, mahimo ng dako kayong problema na to. Kay
maglalis naman, mag-away, magpinatyanay pa. So ang gugma importante kayo. Pero sa dili pa nato ni siya i-impose unsa man ning gugma. Si Jesus mihatag og duha ka kaning gaway or murabag order of loving, na ay first, na ay second. So kung mohigugma ta, na ay first, na ay second. Nya unsa man ang first, higugma agyud ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna, tibuok kasing-kasing, tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong kalag. Sabot ang unang atong higugmaon mao ang Ginoo. Pasabot lang sa dani, ang una natong tumanon ang balaod sa Ginoo. Kay balaod may gihisgutan. Ikaduha, higugmaa ang imong isig katao samas imong kaugalingon. Pasabot ang sunod natong sundon ang balaod sa atong isig katao, balaod sa tao. So ang balaod sa Ginoo mo'y una natong sundon, ang sunod ang balaod sa tao. Muna number 1 ug number 2. Nya unsa man ning gugma? Kung mubasa ta sa 1 Corinthians chapter 13, gibutang diha nga ang gugma mapailubon sa pananguban, kanunay mapailubon. Love is patient, love is kind, love sa pana is not happy with wrongs, is not happy with lies. Ang gugma mo dawat, ang gugma mo pailob, ang gugma mo sabot, understanding. Pasabot aning tanan nga kini di ang gugma mao ang pagbuhat og maayo alang sa atong gihigugma. Sige ko na be, lingi ay mong tupad. Ingnaon sa roy imong buhaton nga maayo para nako. Pangutan na ba? Dili day na ingon ang gugma nga feeling lagi. Feeling. Unsa may maayo nga imong buhaton nga rin ako. So ang Ginoo mangutana ana, unsa may imong buhaton ron nga maayo nga rin ako. Nya mingon dayon ka, Lord, para nako ang pinakamaayo gyud nga akong mabuhat nimo, nga mosunod ko bisan unsay imong isulti nako. Ako daghan kay ko naatubang nga mga kaso haning kaminyoon kay usamang kos atong mga canon lawyers dinhi sa Archdiocese. Nya kasagarang kaso nga among atubangon kaning kasos kaminyoon nga gustong magbuwag. Gusto na bang magbuwag baka nang ipa-dissolve ang ilang marriage. Ang kasagaran yung rason ilang isait nga dili siya kabuhat og maayo nga rinako sigon sa gimando sa Ginoo ug sa simbahan. Kanag yung paghimog maayo. Nya unsa may dili maayo, bisan unsay akong isulti niya din agid niya sundon. Bisan pag muhilak ko siyang atubangan din agid niya sundon. Ana. So ang pagbuhat ay maayo, mao day ang pagsunod unsay gusto sa imong gihigugma. Parago na ng inahan nga nahigugma siyang anak, kanabang anak ba nga bag-ong na tao, unsa may buhaton sa ginikanan, inighilak sa bata, unsa may buhaton? Bisan og kaadlawon pa mohilak, bisag way lami ibangon, hala bangon, gigutom tingali ni, hala patutoy sa bata, bisag duka kay tanan, bisag kapoy, di ba? Unsay gustos bata nya kay di man mohilom, ayay sap na yunon gini, asap na inasad, bisag kapoy gapiyong ang mata, hala ana yug nya ang bata moingon din kana okay na ikataw orang yug muhinay mupahuway ka muhilak na sad, hala ana na sad. Unsay iyang gusto imo ihatag?
kamo mga asawa dinhi nga ni aron kinsa ninyo dinhi nga di gyud musupak ihatag gyud ang gustos bana ta sa kamo. Ay nga buangon mo. Kinsa dining banaha nga bisag unsay gusto siyang asawa ihatag gyud wa giyaw-yaw way supak. Otrosan mo mga buangon yapon. Wa gid mo maghigugma ay kanina lang. Kinsa dinhi mga ginikanan nga di gyud musupak unsay gustos anak ihatag gyud tanan gitan. Ade usa ni isa. Iya sa dengan duha. Ambot lang ka ninyo. Mga anak, kamo ni agi masad mo pagkaanak. Kinsa ninyo dinhing mga anak nga sundon gyud ang tanang gustos ginikanan way supak-supak. Mga bakakon nagko. Congratulations. Now nato tinuod ba na? Basta ang paghigugma mao ang pagsunod sa gustos atong gihigugma. Nahigugma mo nako. Nya mo sunod mo sa akong gusto. Palit mo slat. Wa na malit Ayaw pa diroy wa mo sad may kwarta. Ingnan bitaw ta mo nga ibaligya ang inyong cellphone, ibaligya ang inyong TV, haron mo palit mo slat. Di gid mo musunod ana, awa man mo mahigugma nako. Nay nangutanan ako karong bag-o ing pader. Anang anniversary naman sa imong pagkapari. Nako bitaw, hapit ko makalimot. Karon man di ang June 22 ang akong anniversary. 19 years nako sa akong pagkapari. Kanara bang 19 years old nga ulitaw, pwede na magminyo. So, pwede na ko magminyo. 19 years na ko, makaabot ko rong June 22. Pila na lang kaadlaw? Nga 14? 14 kaadlaw? Equivalent ng 14 sa 14 stations of the cross. Anda mong mulipay aning mag-celebrate og kuan 19 years sa pagkapare. Anda mo dili. Bala mo diha. So kinahanglan mo palit mo 19 ka slots. Gikan karon hangtod sa June 22. Ako nang ipon na pila ka buok diha mo palit og 19 slots. Nya ako sad mo palit sa kog 19 slots. Kay 19 years naman ko sa akong pagkapare. So karong gikan karon hangtod sa June 22 mo palit sa kog labing minus 19 slots. Kanalagoy akong gamayng gusto pamaraig ay nalang mo katag-hatag ng cake oy kana mga t-shirt, mga unsa pa na diya, mga mahalon kay tanan ipalit na lang nag-slot sa atong SBF dag nga tag 500 pesos per slot. So ang kanang 19 slots times 500 pilam na 9,500. Kana 9,500. O ginyo sang isirado 10,000 okay ra gyapon. Kay labing minus man ang 19. So ako tanawon og pila ka buok ang nahigugma nako engka ako pa der pobre man ko pero nahigugma magyud ko nimo isipare muhatag magid unta ko anang 19 wa lagi ko ako ayaw ibaligya lagi ng tanan diha sa inyong balay. Kana mga kaldero, kanang inyong mga planggana, ibaligya na tanan. Kanang inyong mga iro, mga unsa pa na, mga iring, ibaligya, ay lang ibaligya ang inyong bana, inyong asawa, kay wa naman sa imo palitan. Ikaw lang, kana lang mabaligya, mahalin, mga tanom, imo nang ibaligya, aron mo palit ka og 19 ka slots sa SBF dag. Og imo nang buhaton lipay kay ko ana nya kay baw ko nga
mas nalipay ang Ginoo ni ana. Nasa niingon ako nga wa man jud ko ikapalit pa dir kadungog man ko atong imong giingon nga mo subscribe lang sa imong kanang YouTube channel. Siya sige kog subscribe nako pa dir, sige kog view nako kana. Sige para ninyong di gyud kahat palit og slot, mo view lang mo og 19 times kada adlaw. So daning 14 ka adlaw. 19 times ba mo ra man gunagong i-click buntag ana di bitaw kanang mahimo na ninyo 19 times kada adlaw inyong i-view atong kanang Padresiano Ubod. Ayaw anang ubang channel ha, Padresiano Ubod ang inyong i-view nya kuan 19 times kada adlaw. Dali ra man na himuon, kabuntag ikatog nimo imo nang i-click, igmata nimo click na pug ka, ikaligo nimo click na pug ka ana, paglungag nimo click na pug ka, samtang maglakaw ka imo i-click ana. Dali ra kay na umno ay 19 times. Di ra man ko ka magsigig monitor nya inig study nimo imo i-click ana, inig unsa pumaylay nimong buhaton ampo nimo imo to i-click, i-silent lang nimo, sige ra man to siya play ana 19 times itali lang na. Dali ra kay nas tanan, iniglinibakay ninyo imo i-click ana. Nyag nakay uyab inig-date ninyo imo i-click, og nakay kabit inig-istorya nyo imo na i-click nya imo siya hangyon, click lang ta ni pamasin makabawi-bawi tag jotay ani atong kabuang. Muna akong gusto kamo unsa man sa inyong gusto nga akong himuon. Gusto ba mo nga matukod ang atong kumbento? Gusto mo dili? Sige ako ginang paningkamutan nga pakauaw jud ko nagmaig tukod nya gusto mo nga mapalitan natong yuta des kilid. Gusto mo? Sige ako sang buhaton ang tanan, balag ibaligya ni nako akong kalag. David tayo di sa kong baligya kay ang Ginoo may unahon. Ang pangutana, gusto bang Ginoo nga mo palit mo 19 ka slots so aning hangtod sa akong 19th anniversary? Gusto bang Ginoo na? Para nako mura gusto gyung Ginoo. Nga naman kay ang iyang gisulti diri sa atong unang pagbasa matud pa ni Tobias, o Dios sa among mga katigulangan, takos ikaw sa pagdaygo ng imong ngalan hangtod sa kahangturan sa tanan nga imong binuhat sa langit ug sa yuta. Pasabot usa sa pagdaig sa Ginoo mao ang pagpalambo sa simbahan nga iyang gitukod concretely, materially and spiritually. Mao na sige tag ingon, Lord, pagdaygo ng imong ngalan mao sa day gibuhat ni Tobias. O tungod ni ining pag-ampua, imbis nga si Tobias mamatay, samas nahitabo atong unang 7 ka mga lalaki nga nangasawa ni Sarah, si Tobias wa mamatay. Ang iyang pag-ampo sa Ginoo, ang iyang pag-unag sa Ginoo, wa usa siya muhikap siyang asawa, nang higda na gud to sila, pero ni bangon gyud Tobias, inday bangon, matud pa niya, mag-ampo ta, di usa ta mag hinikapay. Bago ko silang minyo, wa pa ko to kahikap, uban pa to, kupog dayon, patay ang tadayon to, nag-ampo. Kay ang gustos Ginoo ang pag-ampo, mo'y unahon. Nya kining atong himuon dinhi, kaning pagpalit, ang pagpalambo aning simbahan, kanang atong kumbinto, ug mopalit sa taaning yuta diri sa kilid, mo naroy atong mga projects, ug uban pa, pulos gini pagtabang aron mas munindot, mas mahimong maayo ang atong pag-ampo ug pagdaig sa Ginoo. Munang moingon ko, kung mamalit mo slots dinhi, labi na ni atong challenge,
19 slot challenge, mahitabo ganini malipay ang Ginoo kay mas mapalambo nato ang simbahan diin kita makadaig ug makaampo kaniya. Nga sa atong tubag sa Salmo niingon tang bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo mga igsoon dili hadlok sa punishment, kung dili mahadlok ta kung dili na nato makita ang Ginoo. Nya asa man nato siya makita dinhi gihapon sa atong lugar nga simbahanan. Makita nato ang Ginoo kanunay kun ato sa ning palambuon ang atong lugar nga simbahanan. Pero magusbat kayo ni why mga developments wa tay lugar nga ka tigum-tiguman nga tarong makaingon kita do na pa ba kay Ginoo dinhi. Ngano naman yung naingon ani, pero magsigig develop, mapahilo na ang tanan na itong mga kalihukan dinhi, makaingon kita, buhi ang Ginoo aning dapita. So muna, ang kahadlok sa Ginoo, ang atong pag-ampo o pagdaig sa Ginoo, ipakita sa atong dakong gugma sa simbahan. Lingias katapusan ang imong tupad. Lingia, yung na apiltas challenge. Ina-appeal ta aning 19 slot challenge. Manindog na ta katong mo appeal.